everyone, good afternoon. So update na ako sa ako ang tangkal sa baboy. So gilabat na namo amo ang tangkal. So mao ni aga mo ang kawayan nga gipanguha, guys. Ito mong gipasan. So muna ni amo gilabat og sin. Tama ni siya dito sa tumoy. Kaya naadiri sa sulod ang punuan sa lubi og punuan sa saging. Hapit na siya magulang, guys. So dira akong baboy, wala pa'y ligo. So dira ta dapit sa ubos. Wala pa'y ligo, ugo pa kayo. So dira Kaya na, gilibot siya namo, guys, kay para iwas ESF. And dira akong isa ka inahing baboy. So amo pa ni siyang tabilan o kanang trapal anang ibabaw para di gyud kasulod ang virus kay dala daw na siya sa hangin. So yan. So magligo kog baboy, guys. Then pagkahuman mag-disinfect din ko. Sunrox ako ang gigamit. I-disinfect na ko na siya kilid-kilid. I-spray na ko siya sa kilid-kilid. Sa ilaang tangkal. Para mamatay ang mga virus. Mga viruses. Maligo na si Budik. So nanguwag na ni sila. Kuha na ni sila. Patulo na nanguwag. Duhan pa rin silang duha. Pero wala siya na ako EI or gipahabalan kay mahadlok ko, guys, sa virus basin ang technician nga magdala sa kuan basin na-virus ba. So wala to lang yun ako ni nga mulurang ning ESF kaya nakasulod naman ko diri sa amo, guys, diri sa diri sa amo sa Dipolog City. Nakasulod na ang ESF. So iwas lang yun ta, no? Careful lang yun ta. Kanang gikan ta sa gawas, gikan kag merkado, nisod ng merkado. So dili lang yun ta. Dili lang yun ta mosulod sa tangkal, guys. Ato lang yun siyang kabot-kabuton ang mga hugaw, mga tae, ato lang kabuton sa silhig. Dili lang yun ta mosulod. Dayon, ato apong chinilas, mag-change ta og chinilas kung pwede, mag-ilis ta og sinina before ta mo sulod sa tangka sa ato ang baboy. Para safety lang yun, guys, no? Then isa pa, dili lang sa punta mo kaon og karning baboy. Magmanok-manok, isda-isda lang sa ta, guys, no? Kay once nga makahawid ta og kuan sa karning baboy nga na ESF, so automatic yun na siya, guys, mopilit yun na siya sa imo ang binuhing baboy. So makasakit na dayon, patay na dayon, guys, hindi na dayon taka recover. So ayan, hugaw kaayo. So thank you for watching, guys.